Malingasang MC. Para sa atong gobyerno, tabang sa pagkamaayo, kabataan ang kinahanglan para sa kabatuhan. Kabataan ang paglaom sa atong komunidad, kabataan lakog tabang para sa atong syudad, kalambuan sa atong ugma naa sa atong kamot, kabataan ang yatakan maunay dakong sayop. Dagan ang plano pero walay na dayon. Sa kadagan sa among papel binilag sayon. Ang amu ang kusog ilang gikaminusan. Kabataan ang paglaom maoy ingon ni Rizal. Sagol sa mong tapok ang bandila itaas, maguban ta sa dalan way usa nga motipas, di matumpag sa problema inana katigas, ulay undang sa tikang hanto dili matiwas. Diri na ko hawid kay basin ka og mapalid, isyagit imong gibati og ayaw diha pagtapik ang Ginoo sa maayo kay kanunay nga mudapit, kabataan kaya nato ni kinahanglang musalig. Para sa atong gobyerno, tabang sa pagkamaayo, kabataan ang kinahanglan para sa kabatuhan. Tipid sa gasto para iwas pasmo. Kinahanglan magbago pa ingon sa sakto. Tumanon kung unsa ang masulod sa imong damgo. Prinsipyo bisag wata di nimo ibaylo. Natingala ang uban na anong sakto ang pamisal, pagpandaon sa kabataan para namo way apitar. Among tingog ang matuman kung amo ani igipon, kusog na mo o triple sa amo ang panagtibok. Para sa